pa niya, magkinabuhi daw nga tawag na supag daw sa kabubuton or di daw uyon sa kabubuton sa Dios. Kaya nagtuo daw ta or nagsalig daw ta nga after daw mamatay pwede pa daw iampo aron maluwas ta. Mali, dili na pagtulunan sa simbahang Katoliko. Ngano man kay ang pag-ampo sa mga Katoliko alang sa mga kalag sa mga nangamatay, pag-ampo na alang ni adto mga kalag nga naa sa purgatorio. O ang tanang kalag nga naa sa purgatorio, luwas na sila. Pero ano naa man sa dito, tungod kay nahiagom sila sa temporaryong pag-antos kay samtang buhi pa sila, naa sila yung mga damyo sa mga sala nga ilahang nahimo nga diin kinahanglan nilang bayaran. Ang sala manggod, for your information toy, duha ang epekto na ay guilt na ay damage. Kanang guilt ang muuli ana ang Ginoong Jesucristo kay di man na tao spiritual connection na naputol tungod sa sala. So ang muuli ana ang Ginoong Jesucristo pinaagi sa pagdawat kaniya ug sumala sa tudlo sa Iglesia Katolika mo ng mga sakramento. Pero na ay damage, kana nga damage kanang epekto sa sala nga nahimo sa tao dili pwede sa Kristo mubad ana. Ngano man kita may gahimo ana nga mga damyo so kita ang mubayad. So kung wala na to na mabayari samtang buhi pa kita anang kalibutan na dito na bayaran. Ngano man kay palay bisang gamay lama sa sala nga makasul sa langit pinadayag kapitulo 21 versikulo 27.